pants a little bit wide. Like, yo. Makes sense. You're saying this because God wants us to no hashtags on this video. So there's a specific JJ. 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 Hello. Hello. Who's this? JJ. JJ. This is sleepy na, baby. Sleepy na. You're just gonna feel miserably. Yeah. This is One stop, one. gilaon man, gilaon. Shh, shh. Baby, Gigi. Psst, psst, psst. Da. I love baby. Love baby. Hi guys, good morning. Dadaday ko sa guys. Anda, happy birthday. Hi baby. Concentrate sa tanaw sa talawanan o kumelon. Baby. Baby. Kana deslik sa span guys, mari ko hapon nga tibili. Salamat lagi driver sa imong paghatid at isundok ko sa atin. Nagkilak ko ng gabi kay giminaw na ano iramang ko. Ya karon day guys, magpakagan ako dari to sa BBJJ. Kanta naman eh, kumana na nagbilig. Hindi pakanta na ni. Yan dyan hilig sa ng TV. Huwag mo dihag tulo kay pagupitan ito alidas ginul na. Kanan sa nila guys. Yan lang isda guys. Ara ka cute. Ilang aquarium. Bulaga, bulaga, bulaga. Op. Kaya lang isda guys, nakahamloy ka dito ba na? Dagko ah.
Darada. There's a lot of this. Why is your pants a little bit wet? Like yellow. Makes sense. You're saying this because God wants us to no hashtags on this video. So there's a specific JJ. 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 Hello. Hello. Hi guys, good morning. Kumana day ko pagkaang bibi guys, dami daris ko nagsuri-suri kay ganan man sag maglaglaag. Tiya. Hapit na mga magilang bahay ti Marby guys, arang aman day gajib ni. Yang swimming pool likod di ah. Wa panahuman. Agang buwak bitaw guys nga gikag ala nagkatakatawas Gigi. Ang buwak bitaw guys nga gikag Alicia. Kay kuan. Kanang na kuan na uy Ginoo. Uy. Uy. Nabuhi guys tuwas ubos ara mong patanawon na tuog. Si tanawon na mo na dituog kanang nahi. Kuan na. Uy, langaw. O kanang nahi. Kanang wa ring bata kay mahadlok ko kung iuban kay tagbungan ra ba dagat tagabos huy Gigi inja guys kanang nay grabing lipada din na guys kay gitagaan ko ni Ate Merby og kanang nay bag wara man hagi pakita kay busy like wag to na kusud gitagaan ko ni Ate Merby bag guys inja arka fresh pa jud kadyo gikan kadyo New York inja arang lipada pa jud na guys kay gitagaan pa kunin ja og cellphone nga iPhone 13 man kuno to guys ja. Grabing salamat dyan ni mo Ate Merby arang kanang nay mao na jud ko ja salamat pud ti sa imong gihatag para datos bahay ja salamat sa katong nay school shoes ni Lexi og dal shoes. Inja isa day kami kamaus te. Huy. To ani Lexi katong duha man to kami kamaus parang alyanan ja to ani Lexi isa. Salamat ka jud ti sa imong mga grasya imong gihatag dari namo. Bibi Gigi, thank you Bibi Gigi. Kata-katawa na ni kay kuan man, busog man buyag kay bago man nagkaon. Bibi no. Anja kanang naay. Ug di ko kadyo ka upload og vlog guys duha na kaadlaw. Kay busy man dari ja kare man ang pukusan kay luhag na man kadyo mahadlok ug pasagdan. Ha sige katawa. Ganaan mo jag cellphone katubang. Sabi nagmagtanaw og TV way pamilok. Huy. Gigi. Mitus Ginoo. Ngawan na po ko dani ug balik na ni sila. Taman February mang kuno sila dari guys. Unja manang hiday kong Ate Merby. Karon kan basing nila Lexi mo adto ko kan basing sa ilang kinang King and Queen. Tara jud ang buwak guys to. Ora mong pa dulitan na nanang anja. Maju day kay manggibuhi anday ko. Mabuhi day dari. Grabing salamat ta sa hang nadawat nga kuan. Kanang naay hinatag ni Ate Merby lagi guys. Grabe pa just kapres ko kadyo gikan pa sa New York. Salamat ta Ate Merby. Baby. Ang una guys kay tuarang Lexi. Kay nag-chat lagi sa Ate Julie nga naghilak ko no. Naghilak ko no si Lexi. Nangita ko no na ang padung na ko no sila matog ba. Ngita na. JJ. Sus arang lami ating makaliwat ang inganing bata ara ka. Himos. Ag si Ate Ilay kay nag-init pa mang tubig kay liguon man ni namo. Patabang ko Ate Ilay kay di man magsilbig akura.
Uy, masamad ka sa buhok, be. Kasa, dita. Bibi. Shh. Shh. JJ. Lami ka juga ilang swimming pool, guys, oh. Para mong pa dulitan anja, guys. Ini keman. Kaya ganahan ko na yung baik bata dia. Uduk-duwa naman siyang buhok. Uduk-duwa naman siyang buhok. Uduk-duwa naman siyang buhok. Uduk-duwa naman siyang buhok. Malapit na magnipon na nananing duso. Gaduwa naman siyang buhok. Gaduwa naman niya. Dara, guys, damang patanawon. Na, swimming pool. Pagaling na human, guys. Dako pod. Dak kare. Ang dako apa ni, guys, wala abot ag ibabaw. Ubos pa ni. Pasakas ibabaw. Mura nag-hotel. Tarag ang buwak, guys, to ang gingan to. Isi. To, guys, to yellow color. To tapoy pink to. Dapat sana yung murag lubi-lubi. Lubi kasi di ay. Di ay lubi-lubi. Ay, lubi-lubi lagi. Nadagtugapit, guys. Nabuhi day siya. Wapa ko kanaog dito sa ubos, guys. Kay mapapayang pag-arhi dari. Dari kilid, guys. Da, nice. Ngay lasang. Mingaw ka, Jo. Diya, guys, mo to, guys, diya. Pasensya na mo, guys, duha na ko kadlaw wa naka-upload. Ako na ramaning kanang nay saliatan ug video ug vlog kanang wa kita ko kadyoy buhat nang matuog nis baby kay lisod ning makasaan da taluhag ra ba kadyo ning bata. Baby JJ. Diya, guys, salamat sa inyong pagtan-aw sa mo ang mga vlog di ay. Mora ni hang vlog rong adlaw, guys. Pasensya na mo. Tagang sa inyong pagtan-aw kay magligo pa pud ko daring baby na mo. Kaya na, nagkatugo na. Tagang salamat sa inyong pagtan-aw, guys. Bye-bye. Gigi, bye-bye. Bye-bye, Gigi. Bye-bye. Shh. Shh. Ari.